So what's up mga Cebuano? So karon ang oras karon kay 10:35 na sa gabi. So ugma na demo shooting sa Ayala City Sports Club. Gawas sa Ayala. So muna akong gaandam na karon, muna akong giandam karon pakiton ta mo. So moto ko mga dad-unon para ugma. So nako nakalimtan kani Development Plus Care bali lagi ni baliga. So wala din so dadon ako ni ugma para iniguman shooting na mo sa pool kay gamiton ako para nag-shoot balik kumot na po talangan. What's up mga Cebuano? It's a new day, it's a new life, it's a new vlog. Ang oras karon kay 8:01 AM sa buntag. So karon maadto na ako dito, pero dali lagi kong maadto dito kay mo teleport ko. In 3, 2, 1. Let's see it. Ati ka. In 3, 2, 1, go. So what's up mga Cebuano? So karon na nami dire sa Cebu City Sports Club. Ani ako guyog karon. Bye. Direk muni si Kuan. Direk Ronnie de. Tong nasa Mountain View ba nakita mo sa vlog ato. Ani bago ni si Kyle. Perdugan na may miguan. Ako'y may pilay tawag sa akin ay balik. What's up mga Cebuano? What's up mga Cebuano? Yes. Tinami dire mo shoot dira. So karon mo shoot kay mag-gym. So update ka may. Karon kay nag-start na mag-shoot karon namin diri ta makauban kani mga kani trader man ni di man ni kauban no kani kauban ako ni ano sila so start na mag-shoot karon diri pa sa main pa. Kani money the best kani kanta di ba Idol Philippines ah Philippines Idol. Philippines sa kanta Idol Philippines si kuan si Kevin Mosqueda channel. Okay. Kanta ido kanta mo. Kanta isa. Kanta Bisaya. Oh Bisaya bisagon sa. Bisaya okay. Diin ako motuog Cebuana. No kayo tama legit. Ikaw Usog kay magpaasa. Doot tayo, tugtog kay kalokal like do. Secret lang ano kay mo kinsa na. Kamu na ikaw kay si kalokal like ha. Lagi na kalokal like. Kamu na comment lang mo sa kan. Comment lang mo, kinsi nga kalokal like ka. Ako na like, nag-gift Balik ka sa daw. Kinsi kalokal like, kinsi kalokal like. Smile. Nice. A few moments later. Mga Cebuano karon kay mo-shoot namin dito sa pool. Hindi man ni sa amin. What's up sa Cebuano gi? Oh yeah. What's up mga Cebuano? Cebuano ka uy. Cebuano, general term sa tanan. Mga best mga bay. Mga best mga bay. What's up mga Cebuano? Good morning. So karon kay bago pa kumata sa 10:30 ng oras karon
niya maligo pa ko pag human kay mato sa City Sports Club. So mag-shoot may karon. Day 2 na mo karon, last day na mo. So here we go. In 3, 2, 1, go. So what's up mga Cebuano? So karon kay namin diri sa City Sports Club. Bago lang jud minabot. Lingaw pa kayo. So mag-shooting ni unya. So update lang ko. Karon kay namin diri sa locker room, diri mi mag-shoot sa locker room. So ga-prepare pa sila unsa asa dapat ang angle na lagi. So manami shoot pero diri ra sa sa locker room. Unsay nasulti nimo sa atong shoot? Nakita ko kay goal. Jutay. Ansa? Jutay. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko. A few moments later. So karon mga Cebuano, diri na sa dimi nag-shoot sa hallway. Hallway ba ni ko ba sa hallway? Ko ba unsa hallway ba ni or unsa man ni? Action. What's up mga Cebuano? So karon na jud ang film contest sa Ayala Center, Cebu. So kids mga Cebuano, man akong suoton di ay. So mo-update lang ko mga Cebuano. Let's go. Kinabot kami diri sa Cebu City Sports Club. Ninawag na ko. So, aron kay man mo kontra na mo ni pero migo na. Picture ko Charles Bill, gago sa Cebu. Singil gro. So karon kay na tripping mo mo. So karon kay namin diri ganti. Meet kayo, makita na direct run ni. Hi guys. Best director. Ayan. Peace. Mano sila mga nag-abot ang mga director. Direct. Hey, Daton. Lagi na ta. Vlogger. Pera jud. Kaya, didi pa tumang. Ko maulog. Patay na si Jesus. So Mr. Earl Cone couldn't join us for today's event because he is also busy with his other works. Mahogany Productions submitted their entry entitled Pinago, talking about a young member of City Sports Club who met this new girl in the club and eventually fell in love with her, not knowing she is already committed to someone else. So the movie entry was directed by Mr. Alexander Greg Lopez. Guys, thank you guys so much for also joining us in our awards giving. Thank you, Mr. for giving us the certificates. And those are again our 6 finalists. So congratulations again
again to everybody who has joined us in the first. Nga may 1 point. Ha? Pinublog mo. Gato ko ilang, wow, thank you people. Thank you so much sa katong mga gipang samukan ako ba nga. Kaya i-vote me sa Viva Stars. Again, congratulations, Maharnikan Productions. So, we are the yes! Unsa na sultan mo do? Yes, tapos with the choice award pero wala may kawasan. Wala may kaboss uban pero daog mi kiss. All right. So for our All right, so those are the Yo, Bezin actor mo madani. Uy! Do, mau ni yung gayon do. Uy, ako linunawang lagi. So, what's up guys? congratulations, Maharnikan Productions. Ikaw, makulido. Ladies and gentlemen, our best picture for the first City Sports Festival Short Film Festival. Ano tayo dito dito? Sumo kayo. Thank you. All right, congratulations. The old 10,000 guys. Baka daw kang manya. Hindi ko kaya din man. Balik na ako kay walay music. Abi na kumuhila ka do. Abi na kumuhila ko ala kinihilak. Kasi ako to nga. Paano ko to nga? Jangan. Daog man tanong. Agi. Asa man ani do. Wala siguro nag-expect guys na kami yung mga daog sa best film diri sa Cebu Club Festival. Wala siguro nag-expect. Dili na mo ba mo top tingin mga nakaiba ko nga best film ni lagi. Puro na Aray, adto na ko. Oy, Subscribe ko para YouTube channel nila Daniel, si Kuan, chat ako Cebu. Yang ko na inawa ka na matag sa mua. Kanta sa tabo. Kanta ba? Kasi kanta niya. Venus boy. Venus. Ikaw. She's over. Ay, padulong na ako boy. Time I wake up till I close my eyes. She's everywhere I go. She's all I know. Wow, ito na Start, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Oh, kaya. Ikaw do, ay ikaw. Kita dua. Ayo, ikaw lagi. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Oh, kaya. Love you, baby. Mo to guys, so may expect nga kami din nadaog sa among film. So yes, congrats to us. Unsay na-feel nimo nga nakadaog ka? Hello? Sa best film. Oo yan, Unsa man? Wabi ka, watawo ko ka-expect na manaog na. Pero film ito na kung daog siya ta. Ano ba kay giyapuan ko na si Manla. Mao jud. Ay, tol. Unsay na-feel mo nga na best film? Ay, sir. Wala ko nang-expect na nakatawag mo as a best film. So far, ang imagine mo, abi na magpapildi kay 7 minutes na mo, pero at the end, my God! Yeah! Hindi na ko as best film, my God, I'm nag-expect. Sir,
ang partner. Kung sa'yo na-feeling mo na nakadaog ta? To be honest, wala ako nag-expect na makadaog ta niya. Pag-announce nga, kami may nakadaog kay as in, na-shock yung ko, like, wala ko nga pa, mo-shock ko, mag-backpack or magtanga. Yes! Happy kay ko, I'm so proud of the team and we did a really great job. Do, Ato sa kamera ni Kuan. kung sa'yo na-feeling mo na nakadaog ta, Do? Do. Sir, thank you kayo. Nindot kay feeling do. Amo gyud lagi pa nang kamutan tungod to ni Charles. Lang, ako agad. Tungod to ni Charles. Ikaw wala kay nakita ang iyan. Karon kay manad gid mi, nakadaog mi sa film contest. Kaduhan na ni sa Sinigugma og sa Cebu City Sports Club sa Ayala. So karon dire na mahuman akong vlog. Then please subscribe, like,